Mayong buntag, kumusta? Og ning adlaw no naagihapon ta dinhi sa may JT no ang atong paborito nga gasoline station tungod sa atong card nga magatigom putag points og sa umaabot nga mga lakaw mahimo na tong gamiton pagpatubil nining atong sakyanan. Og ning adlaw ato na sa nga bisitahon kaning dugang pa nga tourist spot nga nahimutang lamang dinhi sa Misamis Oriental. Actually magkapila na kong kahigayon nga nakadalikyat diha sa may Claveria. Apan ning higayuna ang atong pag-aadtuan first time kini. Munay rason nga possible no magsige gitag pangutana. Labi na kung asa gyud kini nahimutan. Ali o banta. Og karong mga orasan na anata dinhi sa may puerto no kun diin usanis mga timilahanan nga papagawasay na kita dire sa Cagayan de Oro. Og mo ni no ang view actually nanay TH Cagayan. Bago kay ni siya nga building diring dapitas puerto. Og gani no, ato sa nga makita nga diha dapita no diha ang kaning padulong sa may Bukidnon. But tungod kay ang atong rumbo no didto man sa may Claveria rason nga street ta going to Taguluan hangtod dito sa may Villanueva. Actually before kita magagawa sa Cagayan de Oro dili ang barangay Puerto ang katapusan nga barangay but kining barangay Bugo o gani no nadihaw ang kining Del Monte no nga nahimutang dining dapitas may barangay Bugo o karon no pipila na lang gyud ka minutos ato na gyud nga o makagawas ta dire sa Cagayan de Oro. O karon no nakasulod na gyud ta dining dapitas may Taguluan o usas timilahanan ang kining traffic light. So at least nga dili pud malibog labi na tong lilit taga Cagayan de Oro nga muanhi dinhi. Timilahanan na din na ang kaning Fibidic. Ato makita ang Fibidic. O karong mga orasa no pasuluray na ta sa palabayin na ta no moagi na ta dinhi sa sentro sa kining lungsod sa Taguluan na Misamis Oriental. Mao ni siya ang unang lungsod nga tong maagian from Cagayan de Oro City padulong adto sa may Claveria Misamis Oriental. Og kini no inyong makita karon mo ni siya ang park diya dinhi sa may Taguluan. Og napo dinhi ang ila pong police station. Ang sulod nato nga malabyan ang kining lungsod sa Villanueva. Og pag-abot dito sa may Villanueva adunay paliko no para pasaka padulong dito sa may atong destinasyon no ang kining Claveria Misamis Oriental. Og karon nakaabot na kita dinhi sa may Villanueva Misamis Oriental. Og kini nay paliko dinhi no dinhi ta moagi karon sa tagay na may sige dinhi ta moagi nay gyud kabutang nga hingo na sign hingo og Claveria Villanueva Road. So dinhi ta mo sulod kay pasaka man ni dinhi. So ang inyo lang hinumduman nga katong 9 minute burger tuto yung hinumduman nga dito na mo muliko nya dool ni siya sa merkado merkado man din dinhi napitas may Villanueva. Sundon ra nato ning dalan ay lang og kahadlok labi na tas mga first time nga muanhi dinhi tuloy-tuloy lang gyud sundan lagi ning dalan. Unya inyo pong hinumduman once nga muanhi mo dinhi ayaw mo kaulaw pangutana no kay mga buutan man pud ang mga tao dinhi. Nya usa po sa sekreto once nga mangutana ka dapat dili lang kay usaray mo pangutan-an. Nya imo sang timan-an dapat consistent ang ilahang tubag. Okay na maghigayon nga mangutana ka sa imong makitaan. Pag pangutanan nimo mani tuduan kaniya sang dalan.
Ya dito na po kasunahan mga tanag kalahi na po yang nga direksyon ng ihang itudlo. So muna nga inconsistensya kinahanglan na sa ka mangita og lain pang pangutanan. Hangtod nga kung uganing magparihas ang ilang tubag kara mao na. So magpadayon ta no padulong dito sa may Claveria. Kung dito sa may Malaybalay City Bukidnon adun na toy yellow no ang dahon sa kining ilahang mga kahoy but dinhi sa may Claveria Misamis Oriental lahi po no ang color sa ni pink nga na pagka white. So wa po kay lato sa to. Din usap po sa imuha pong atong i-expect dining dapitas may Claveria Misamis Oriental kay ang dalan nila no liko-liko po sa extra careful yun basta mo anhi mo dinhi okay para po safety manay kung mahimo hinay-hinay lang gitag palagan ay pagpakusog anyway mo abot ra gyud gyapon ta no sa tuang destination. Uga karon nanata din hitungod sa may USTP Claveria branch din niya man siya ang USTP o USTP Claveria University of Science and Technology of Southern Philippines. Uga karon na nagita dinhi sa may sentro sa Claveria og gani no naaraman dinhi ang ilasang kining police station ni makita ni abay rapod ang Claveria Fire Station dayon ang ilahang munisipyo. So abay-abay ra dinhi. Pero ang atong destination karon no unahan pa gyud mga siguro patakabalo pila gid ka minutes tanan but silang magpadayon gihapon ta uban gihapon ta. Og mausad na no ang kanang ostrich tree no nga usap po ni siya sa lantawon pus mga tao nga moanhi dining dapitas may Claveria. Uga karon nanata dinhi tungod no sa Viewdig sa Claveria. Sa inyo makita sa gawas ng bahay no. So muni ang Viewdig yang kita bata malagi dili man diha ano ang atong rumbo karong mga panahon na. So laos na ta. Wow biyang view ingani mo ni ang nakapatsada gid dining dapitas may Claveria indot gyud kayo no maka wala gid sa stress labi na katubitawng inyong trabaho nga permanente busy or uban po no dili man busy pero ang utok mo sige lihok the best kay ka area no nga moanhi mo diri sa may Claveria Misamis Oriental. Ato lang pong hinumduman no labinas mga gamotor no nga dinhi sa Claveria ang klima dinhi no nay kalit lang init mo kalit lang pud og ulan but sa tong experience karon talithi kay dito ta sa sentro kaganiya medyo ulan-ulan o nay pagtalithi tawd di init karon nagtalithi na po na makita ni kung magklaro ninyo diya sa tuang kamera no nga kining diri sa tuang atubangan nga sa amin sa sakyanan medyo nabasa karon nga mga panahon na badda nasiga na po ang haring adlaw. So mo to no okay din kung magsakyanan lugar ka pero katupog uban nga mag motor okay gyapon siya but at least no mag-prepare lang gyapon ta. So mao gini ang klima dire sa may Claveria di ba kaganihan ni action tong init but this time actually wa na may talithi no pero ingani ka medyo ngit-ngit ang dalan taliwala nga ang oras karon is naapa sa alas 9 kabin no pero ingani ang klima dinhi sa may Claveria. Nana tabayo. Actually mo is wala na siya. So murag mao na daw ni bi ato ning i-check. Og mao na gid ay no kining ato ang destination og nindot kayo no ang klima dinhi. So na siya Iluminada Garden
Resort ta. Hindi ka akong anak no nasa iya automatic na friends. Okay, yeah. Babay na, babay. So gikan sa entrance og magbayad ta og 100 pesos na niya. Mao din ni ang ilang ihatag para pod kay madhanan nga naka-bayad na ka. Karong panahonan o medyo pan na mura si og nag-ambon-ambon muna ang gwapo po kay na timing kay karong panahon na basta nag-ready po ta og payong kaya just in case nung mukunda kag kini nga maungulan automatic din nga doon na tayo panangka. Nakita na to din hinga mura og nagpadayon pag yun, no ang ilang pag-develop din sa area. Zan. Hold. Hi. Okay, Zan. Hi. Ala, matagak man data. Kung sa tong pagsulod kaganihan medyo ni action to og taliti o niya pagkataon nawala nya karon mikaligtasan no og ulan og makabasa gyud munang pasalamat na punta no kay naatay backup kapayong gikan sa first gen. Salamat first gen. It's raining. Hindi ko yung ulan. Picture ta. Yung picture sila. O karon makita na to nga ang mga tao no ang nagtravel pasilong tungod kay ulan. So muna dapat hinumduman nos mga moan din labi na dinis may Claveria sa asang tourist spot sa Claveria. Dapat mas maygyud nga magdalagid mo og payong no backup always ay magkaulaw nga magdala mo payong bisag init kay lagi din ato mataga ng klima din gikan sa init kayo mukalitang og bunda ka ang ulan pero taliwala nga nagulan makita gyapon na to ang patsada sa view dinhi sa may Claveria. Sulod na kita din sa sakyanan kay lagi dali ra kita tungod sa
kalit nga bibundak ang ulan. O makita na to, no, nga nakahatag yun og kangit-ngit diri sa palibot. O siguro, no, sa mga naglantaw karon, basig makahigayon pud mo nga kamo po'y personal nga modalikat diri sa area para kamo mismo ang maka-feel sa kanindot dinhi sa mga tourist spot sa Claveria, Misamis Oriental. Palihog hangyo na pud mi, no, nga paki-share ni nga video o paki-like and follow sa tong page ang Zen Kahatol o ingon man diya sa tong YouTube ang Zen Kahatol. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat. Mo po niya tong hapitan kadyot, no, gikan ta dito sa Iluminada, sakto ba, no? Gikan ta dito nihapit sa ta dinhi sa may Viaduct sa Claveria. Mo ni akong giingon, no, nga once nga manhi mo og Claveria, kung magmotor mo mas maaygod nga magdala mo raincoat. Kay lahi magud ang klima dinhi, no? Init, ulan. Kay kadumdum mi kaniadto katong nagmotora mi. Ulan kay didto, but pag abot na mo dinhi init kayo. Muna ang nahitabo, mura mig artista. Iga pananawon mis mga tao nga nag-raincoat mi nga init kayo. So muni ang view, no, sa kaning Viaduct na makita na to nga daghana, no, ang nag-picture pod karon. So muni ang for sure, no, nga ang kining mga tao nga nag-anhi dinhi gikan ni sila sa naglain-laing area dinhi sa Misamis Oriental, Bukidnon, Iligan o uban pang dapit. Sa itong pagsulod din no, kinahanglan ta magbayad og entrance nga 30 pesos matag tao, no. Nya mo ni ang ilang ginahatag. O nya kung bata wala na bayad. Nya kung ang imo pong sakyanan or motor wala na po'y entrance, no. Tao lang ang imuhang ginabayaran. So muna nga solid rapod, no. Kaya lagi na may uban, libre lagi entrance pero parking sakyanan 50 sa 100. So dinhi wala na, libre na. So karon, no, atong gawason og atong tuyokon ang palibot dinhi sa maya Viaduct. Pila lang gani ka minutos, no, pag ita nakagawas sa sakyanan, di ba kagani ay init. Karon yan na, nagsugod na pong panalithi, no. So inana gud ang dinhi sa may Claveria. Daghan gid kay tao, no, karon na sa mudahos ng tag paul yan Daghang salamat Claveria, Misamis Oriental. Shout out diay ngadto kang Ma'am Lucia Novo. Ma'am, mayong paglantaw. Ingon sab ka kang Ma'am Lourdes Manla. Ma'am, shout out o shout out sab ngadto kang Vicente Olaivar. Sir, mayong paglantaw. Salamat.